Mayong adlaw kanimo ka-sharing atong isgutan sa makadiyot kining Roma 14 bersikulo 17. Actually ka-sharing kini nga teksto usapon ni sa mga teksto nga gigamit sa uban nga dili na lagi magmatter kung unsa imong kanon. Kaon bisag unsa importante nga nangalagad ka sa Ginoo maluwas gyapon ka. So atong klarohon ka-sharing kung mao ba gyud na ang but pasabot ani nga teksto. Atong basahon ka-sharing ningon dinhi Roma 14:17. Kay ang ginharian sa Dios dili sa kalanon o sa ilimnon, kundili sa pagkamatarong ug pakigdait ug kalipay diha sa Espiritu Santo. So kung imong tutukan pag-ayo kini nga teksto ka-sharing, wa gini magisgot sa mga gidili sa Dios o sa mga dili kalanon. Nagisgot lamang kini siya og kalanon. So ang pangutana ka-sharing nganong nahimo ning issue sa panahon ni San Pablo tungod kay ang background ani mabasa nimo sa Roma 14:2 kadtong akong gi-share sa inyo nga adunay duha ka klase nga tawo nga mga unay. Ang usa mukaon siya utanon, mukaon pud siya karne, duha. Samtang usa utan lunlon ra gyud ang iyang kanon. So kining duha naghinukmanay. Ang nagkaon og karne maghukom sa nagkaon og utan lamang. Ang nagkautan mohukom pud sa nagkaon og karne. Muna nga gitumbagan sila ni San Pablo nga ayaw ka mo paghinukmanay. Ano man kay ang ginharian sa Dios dili ni may tungod sa kalanon o sa ilimnon. So mao na ang background ka-sharing. Wa gyud ni siya magisgot may tungod sa gidili. Nagisgot lamang kini siya sa duha ka klase nga mga unay nga mga tawo. Nga ang usa mo kaon og karne ug utan, samtang ang usa utanon lamang. Kanang duha ka sharing actually ingon ni San Pablo gidawat na sa Dios. Kanang mukaog karne gidawat na sa Dios. Kay wa man ta gidid-an sa Ginoo sa pagkaon og karne ka sharing. Pero kadtong karne nga iyang gitugot. So dili maayo ka sharing nga maghinukmanay kita nga nangalaga diha sa Ginoo. Ang atong gibuhat dinhi ka sharing nga pagsaysay lamang. So naa na lang na sa usa ka tawo kung iyang sabton pag-ayo ang naisulat sa pulong sa Ginoo. So malipay ang Ginoo kung iya nga sundon. Kay kung atong pagtuan ni ka-sharing nga teksto nga mukaon na lang tag bisag unsa apil tong mga gidili sa Ginoo, total maluwas man gyapon ta. Basig masayop ta ka-sharing. Tinuod na nga ang atong kaluwasan ka-sharing naluwas ta sa grasya pinaagi sa atong pagtuo. Pero hinumduman nato ka-sharing nga ang una baya nga hinungdan nga nung nakasala ang tawo gigamitan lang sa yawa may tungod sa pagkaon, di ba? So may posibilidad jud nga ang tawo makasala pinaagi sa iyang pagkaon kung iyang supako ng sugo sa Ginoo. Sa time ni Ginoong Hesus atong nagpuasa si Ginoong Hesus 40 ka adlaw ang gigamit usab sa yawa pagkaon gyapon. Pero kita nimo ka-sharing wa gid matintal si Ginoong Hesus kay gisunod ni Ginoong Hesus ang naa diha sa balaang kasulatan. So hopefully ka-sharing nga imong nasabtan kining maong teksto o imo gining matugkad unsa gibot pasabot niini. So ang Dios magapanalangin kanimo ka-sharing ug mayong adlaw kanimo.